Hi guys, maing hapon guys. Karon pa jud ko ka vlog guys kay parte na akong tulog galain akong lawas. Ulan init guys. Ligo na punta sa kuan ani. Sa panahon nga di maayo. Magandam ko kuan guys, giligo na ko guys kay di ko maligo sa mutag kaluya. Magandam ta og panihapon na sad nila guys akong mga dogi. Abigin ako di ko maka-vlog karon ko. Mag-vlog na lang ta kay maka-absent na putag isa ka adlaw. Wala na ra ba na ning taas atong subscribers mo ra gihapon. Dugay na kaay na unsa ka na ako ang YouTube. Kaundangan na tag-undang na akong YouTube kay wa na taas kong subscribers ana. Unsa kay nako ana. Bukay pag uli ni piring to ako ang iring nga white o black. Ako ka to sa bukan. Ang wakwak na po na ako, si wakwak katong miming na ko nga ito, wa na po siya kauli. Na po gaha to. Madam na po ito pagkaon nila guys. Kay, ang oras na to, alas 5 na kapin. Nga, kay manglakaw mo niron, ato nagtuburan. Unang andaman ako sila. Katano lang ba sila daan, ay may manglakaw, kay parawa na may hunahunao, may magali-galig uli bagay. Ito, kay may magali-galig tag-uli. Kaya natin hunahunaon, may itong managkaon, kay hindi na magali-galig. Unsa kaday? Ang abusok naman din sa nina ay. Sayang himog trapo ang sanina guys basta magamit pa di lang sa himuon. Kay sayang man. Noon, nalagi ba maguba ang sila si mami. Pagkaakong di na niya ba. Nagmira ko ihatag nila kay sayang ni mahurot. Panihapon basta panihapon guys gamay ra gyud ako ihatag nila kay dagan man na sila kaunon og buntag kanang pamahaw nya kung kuan depende guys kay usay manggod guys ting pamahaw dili nila mahurot ilang kanon bali ang katong nabili nila nga kanon ako atong hipuson din ako ang ipakaw nila pagkagabi din punaan na lang pud nako og rice na init kay kung dili na sila ganan mukaon og panihapon guys di gyud na sila mobanat og kaon sa kung di sila ganahan muka nabaliktad kung di sila ganahan mukaon og pamahaw diha na sila mobanat og kaon sa panihapon no na og gamay ra ilang kaon sa pamahaw sa panihapon na pud ako sila daghanon ang ilang sudan nga katong 10 ka kilo nga isda guys mo na lang ni nabiling gamay na lang kaayo makuan na lang kana abang matilok gamay na lang nya na George di kun magnaon na George kay makakaon raman hoy dagol unsa na pugka ko karon ang akong Rosel guys dili siya ganan mukaon ani nga sudan magsuka siya guys mong dili wala na mo gipakaon og rice nya ra naman adto hapit na merkado ron kay murag last na ni nilang sudanan ni Letapon mi sudan para saba ba
daghan pa siya sabaw pero wa na kayo siya unod. Kaya ang iyang unod gisikig init-init murag na nadugmok. Ganha kaya kung mga dugi kalabot kini sila ba? Dodong gamay. Kabanaha. Kung na ipanghata guys. Ano George? Doon, dagoon. Ari do. Inday, ari do. Ito, Rosel. Unya, raka Rosel. Anak po na nimo ako ang kuan ha, bantay ka na ko. Yan na, pagkaon na dong, yan na pagsikig, inuwi dong. Nasi dodong, na siya pagkaon, murag batang gamay do. Agoy, naunsa na itong cellphone, nabasa. Pagkaon na! Kaon dito, turay mo oh. Turay ha guys ay. Gina, kaon na! So, si Bots, nagkaon na oh. Nauli-ulian na siya sa ihang uwag guys. Kay mukaon na siya og tanon ang kaning usa. Pagkaon na ba, na pagsigig kuan ba, pinatok di ba? Mahadlok siya ni Bots. Gina! Na, di na po kakakaon ron ng style ni mo. Na, sige, di na po kakapanihapon. Ano guys? Ang lakaw, naiwi. Doon na ron ni Bots ron. Eat na. Eat. Eat na. Di na. Kau eat na dito ka. Nana na siya guys, dugay kay mukaon. Laton pa niya si Bots nga mahuman, mo na mailugan siya. Na. Dire. Di mangilog ha. Managkaon si Bots guys. Dili mangilog. Kung kuan na kay manimaho tag inunan bag-o ka no magkaon. Dili lagi mangilog diha ba? Ikaw, manggara ka ha. Inday! Inday, oh! Inday! Inday! Naabot si Inday, oh! Inday! Naabot si Inday! Gara, dili na imong... Dili na imong po ang...
Dili na imuwak ang dudong na. Di mangilog ha, di mangilog ha. Kuto. Unsa? Ano ha? Dili manggoro ba? Puyo ba? Puyo. Tagtanom guys. Ay, atong tanom parte ng pagkauga ha. Ang plato. Dali. Tilok niya guys. Tilok na kay mo ana tagulak. Dating pagkaugaha sa atong tanom. Mo papoy pag-agas. Dila kaadlaw walay agas, mo pay pagbalik sa agas. Lugaya ni gots karon pa siya niinom og tubig nga moagin ako. Korte gini ko ana ni ki speed yo kani iruan ni ba? Diyan ako ibutang guys kay manguan ta og mamubo ta. Inday, naakay duwaan day. Ah. Sounds guys. Sounds dito sa pikas guys. Ako ang gipos kay kusog kayong sounds dito. Agoy mo na apoy sounds kay ganina kabantay. Pero dira siguro ni madungog. Na kani uganan ni kay init kay ganina kani bag-o na ko ni gilabahan kay
Yaman ang giihian ni Rosel kaganina. Daghang kay nag-ihi. Sayang kay akong number guys, nang gawas 512, wag na ako natan-an kaganina, nalimtan ako taon kabuang. George. Unta man George. Ako na pulit pa ni Mahong ungo. Ligo ta og maaha. Dodong gamay. Tura anda kong tao guys, tura. Guys, na dahil siya. Di po na siya mahulog dere, kabalong po na siya mugunit. Ayaw po siya mugunit. Paabot guys, mapuno atong tubig kay turaga. Salud pa ko. May man nanggikan sa gripo gud kay init kay kanang mga pinunduhan namo. Kuan na siya, init na kaning nasa mga palanggana init mo na di ako nagsalud sa gripo kay kuan, bugnaw ang tubig. Mo bukan kuan tanom kay dugay na ako nabubuan. Kagahapon ato sang adlaw nabubuan ako kagahapon wala niya perting inita gahapon. Nya plus karon pa jud init kaayo mo nang gibubuan ako kay mitras na ay agas. Akong kamot na ni maho man akong kamot oy. Hinaw sa ta. Nanimang ungo. Nanimang ungo si Boots guys. Miki! Ikaw na dito. Nunotin na akong Miki guys. Ikaw! Hawag da George. Di pagawa sabi akong daddy mo. Sulod na pugta. Ang lakaw. Dali! Uli na si Miki. Karon hapit na mapuno ang atuang tubig. Agas. Hinay ang agas guys. Mawala ra pud ning agasan. Say my life. Ninghonong na siguro ang sound sa pikas. Kani, init puni kaayo dito doon. Manang. Wa. Nandira ko sa balde. Di na ko al sound kay bugat kaayo. Makuan ta ma hindi ko sanina na unsa man ni mabughat ta guys. Uy, nice sounds guys, nice sounds. Wait lang guys. Hey guys, manatag pa guys, wala ko naka-vlog dito dapitan. Okay, sound. Pero magrat ko mapuno ng balde kay sulod na ko. Manamang pangano kong mga dogi, so nya dapit lakaw na mi. Lami kay mangga guys o ang uban nangawala ang bunga ay. Naman na mata nimo. Asus nalangi. Asus. Ayo kay sakit kay kagbangkin. Ano kay punon sa nato ni. Hapit naman ni. Manadayon ta. Guys. Ay ako ra nang balikan. Hawa na dong dili na musulod dong kay
Mm. Napakoy kuan. Wala ni gatas las na ni. Ani. Ani. Ini na kung nagintag. Kapalo na ko. Palit Ano na ko? bangko. Go sa pita. Dera o. Dera sa mati sa mga kuwan. Sige mo na to kaon. Ini ko kuwa. Mm. Hindi ko cooking na. Dua lang. Mm. Ano piso-piso rin ito? 2, 4, 6, 8, 10. 13. 6. Guys, sencillo. 2, 4, 6, 8, 10. 13. Internet na lang. Kayon, sigarilyo. Tagpila kayo ang sigarilyo. Magpalit tagatas guys. Unya dili ko makablog sa gawas guys kay kusog king sounds to. So diri ra tataman guys. Thank you so much sa inyong pag-subscribe sa kuang YouTube channel. Sa mga solid supporters, thank you so much. Amping na tanan. I love you all. God bless. Bye everyone.